Unsay kisaw mga siyaw, kumusta ato mga kasing-kasing diha? Ug karong adlaw nata sa Anda Bohol, ug manglaag ta sa Umantan Falls. Ug kani ako mga kuyog kay mga fighter ug warriors kay bisag uwan makiglaag lang gihapon. So mauto mga siyaw ni sakay na may gabal-habal. Ug among gihangyo ang mga drivers nga maghinay-hinay og dagan kay grabe kadangog ang dalan. So mauto mga siyaw, gi-briefing nami sa tour guide sa mga dili angay buhaton sa falls. Unya naghinay-hinay na mig pasaka while nagpicture-picture sa mga palibot. Grabe kanindot diri mga siyaw. Murag makawagtag problema kadiyot. Murag maawayan jud ka sa imong uyab diring dapita kay wa joy signal dili ka ka-update. Pero makarelax jud ka diring dapita mga siaw. Nakabantay ba mo ang tubig murag match halatay tungod manguna sa uwan ganiya kusog kayo. So mao to mga siaw nagkirig-kirig ko sa ka-excited para maligo. Ug akong gitagaan da og sweldo akong videographer. Oras na para mutus maunya napay nangutanan ako kung init ba ang tubig pagkalami sa pamati diri mga siaw. Pero mas mulami jud kung kuyog ang atong uyab. Wala man ang atong uyab, mamawi tagkaon para energetic